We're going to Bitaog. Bye-bye Bitaog kay magadakop ni Jana. Kay atong una buhok ta na niya. Nya kay iya manggibuhian. So sorry na naipisig eh. Kanang pisig gitangtang man. Or natangtang na pa siya tuyo. So karon nagadakop na po siya. Kung ba na para wala pa magud siya taod nga talunay ba. Wala pa makuan ning ihang kuan ilong. So patauran karon sa mong kulusukon sa baybay kay aron ma nagi siya ukot tarong. So let's go. Dako na, it's already kung saan na si Jana di 7 months na 8 months. So si Jana 7 months na gyud. So karon pa niya kuno na ina pud og dakop og balik. Nadako na kaayo sa tanan. So may unta nagdili mi maglisod ani ron og dakop. Yang mama? Naluoy kay ang mama kay bisan og daghan kay kakanaan din he. Nang gusokin ihang mama kay sagdako na kay si Jana kay pati mututoy pa man kunong pag-ayo si Jana nya nati sa amo ang sa iya papa nga baka mo apil pug tutoy sa amo ang baka. So kaning amo ang kun hitabo oh. Nagamay. Come here Jana. Jana. Long time no see Jana. Kana. Jana. Tukoy. Aw tukoy. Nah. Jana. Jana. Dako nagi kay si Jana. Jana. Ali Jana. Makapasyot baka kaana ron. Nah, layo. Sakto lang tatong naduol pa kay siya ganina. Wala pa rin gisyo. Ha? Ganina ba nahinduol siya? Gulang nagi ka Jana. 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 Ay, kaya itong huktan. Hindi na kasigla ko itong layo. Mayroon ka papa kay gihuktan naman lagi ng kapapa oh. Pero giliog ra sa panang klasihang bakahan ang mura magamaya. Dako makagliog niya gamayon man kaig nawong. Ali, kaya itong huktan. Huktan na gani imong amiga oh. Ni kapapa ning baka tanod po ni kay sa tanan oh. Pahika pragani bisag karon pamianing kakita. Diyan na. Ali. Iba. Diyan na. Duol ba ka na? Mura po gayahat-yahat pag siya muduol bagdili. Yahat-yahat siya muduol bagdili. Ali, diyan na. Mura po nakasabot ni nga huktan siya na. Ali, inang tubig. Duol, pag inang tubig. Na. Sige na. Kay mudto na ta. Madugay kay ka muduol. Sige, kumbati na yun. Kana kay duol kayo. Mama pud anay mahuktan ron. Mama. Makasabot naman noon siya. Nasigid siya na. Kita yun, shoot. Isus. May gani kayo naman ah. Karon di kay mahigo biya tanimo de. Jana. De makuardi ako de. Na makuha na kay kana para sa dalungan. Jana.
Kung ipadauling inahan hari kay aron maruol si Jana hadto. Kay amo gyud kinahanglan namong kuanon. Kay dako na kaayo mga og mga tanaman. So syempre kay bali pag sa puning pagkahikuta re. Li ay Jana, ayuning. Kay itong kuanan si Jana hari. Taurog hikot. Kay gusto na kayo masurig layo. Ya, pasok na po kayo mga tanaman. Jana, hatura. Asam ni hikot deh? Ha? Gila. Nego kata galago begitu. Siya, alang kan. Bungo na. Asa mo ko magpisto deh? Asa mo ko magpisto? Boleh tu daan nanti suluyo bay. Wop. Boleh, ayo boleh. Boleh. Dalaga na si Jana. Sa ayuning. Di naman po na muhislot eh. Patay. Jesus. Itu ali. Giba gulpi sa tugkuan de. Baat. Ya betul. Kusgan ka isya. Usan. Dako na mong god. Jana. Kita mau masuk itu bay. Balik to si katulo bisag katulo ng PC di ba? Beli. Dubli ha pagbaat. Anak si kena. Nagay pa di na mabaliktos. Na, hindi na ka makuan. Na, dyan na. Pero dyan na. Pilan po tagkutas, ani ro. Ibaliktos pag utro. Kaya para dili na makakuan ni mo. Kaya masakit kayo mong kamot, ana. Oh. Ini tayo. Anak. Hop, ayaw. Nakan na. Puyo na dyan na. Kaya ron di nakutasan. Ha? Ayan na. Pupo naman dito. Na. Puyo dyan na. Kira na dyan na. Basketball? Ha? Dili naman dahil po siya ingon ug magkuan pa. Pikas? Ha? Butangin pikas. Iya. Yos ha? Busot lama nga, laog na. Buang magamay. Anak, orang dak-dak na ganun buha. Puyo lagi ni saya bisa. Nah, kelingan. Ano nagpuyo anak.
Ano ganun to? Place on ha. Magkumo masud ang buha. Da, nahisulod na yun. Diyan na. Tapos mo pa oh. So, successful na kayo dyan na. Very good si Jana na nahukot. Kutlan na kita ito. Saan ni? Ayaw na. Di ba katong ano mga sili oh. Oo. Pusto lang yun. Di na ba ka nasimang ko na. Sabalan, sabal pa pala gina. Palay tagamay kaya mo ipsot. Da. Kaluoy. Mana dyan na. Lagi ba? Aduh, ko ba lagi? Ha? Dito ang PC lagi. Ano, sumpay. Tagang ka na ko to. Alam mo kung nang katuwa si ano yung baka mo na lula. Oh, yung baka diin mabitay. Ado mo PC gagmay lagi. Salamat kay bay. Oh, ado mo kabit PC gagmay. Ayo, alam mo PC gagmay bay. Dapat nate. Pagbitik ana. Mayupot na na. Kaya ano ako na. Alin na dyan na. Pagsabol ko si Yokyo bunge. Asa na mo na ihikot rin de. Nakalibang, luwin taong siya kaya nakalibang ulit dinalagan. Ako na. Ako? Ako lukot yun. Kaya wala na siko ah. Wala bay pinsor. Oo nga pinsor. Wala nang gipuhian kay. Ay, nako. Lati ano yan na. Oh ya anak ka na. Sabalan pala siya magkuan. Mahimuyo gina siya. Ako coba jalan dupa-dupa lagi bay. Kalau dupa ya tumban apa lagi. Na, dyan na. Ako di bay. Ako pa ni bay. Ah, dako to ne. Tidak. Mo sa mong dugay mo patung baka pag presyo ba mo lima kabuan po dia. Kanula. Very successful na kayo. Di na mulihok si Jana.